Unsa mo pre mag unsa mo mag gatan? Oh, nakakarni, 10 kilo. Da, grabe ay dahan ang lamas oh. Lamas para manilatan silang karne. 10 kilo, puro nun. 10 kilo pero unod. Da, grabe ang bundaha ka eh. Ay, siyempre, kato ko. Nasalay pichay. Pichay, dayan sana eh. Pichay o sana lamas. Sa lamas lumbay para manilatan hindi sila. Sa maming kuan, baka. Ah, magbaka di mo? Ano ba? Pangatag ang isunan ninyo. Oh, sa kaliro ang matag nimo. Sa anak yun. Oh, sa kaliro rin. Kaliro, lang tiro. Oh. Hiniwa, nilimpyohan niya pichay o sibuyas dahon. Ayan, bombay. Nakaslay ko nakihigap ko sa baw. Pangatay sa baw force.